Zacarias 5. Hitanaw ako pag-usab ug nakita ko ang usa ka basahon nga linukot nga naglupad. Ug giingnan ako sa anghel, unsa may imong nakita? Ug nitubag ako, usa ka linukot nga basahon nga naglupad. 9 ka metros ang gitas-on niini ug 4 ka og tunga ka metros ang bilabdon. Unya giingnan ako niya, dinhi niini gisulat ang tunglo batok sa tibuok yuta, kay ang tanan nga mangawat patyon ug ang manumpa og bakak patyon usab. Nag-ingon ang Ginoo nga labing gamhanan nga ipadala niya kini karon ug mosulod kini sa balay sa nangawat ug sa balay sa nanumpag bakak sa iyang ngalan. Magpabilin kini sa maong mga balay ug muot-ot lakip sa mga kahoy ug mga bato niini. Unya ang anghel nga nakigisulti kanako miduol ug miingon, tan-awa kanang nagpadulong anhi. Ug miingon ako, unsa man kana? Miingon siya, usa ka sudlanan nga nagsimbolo sa sala niining tibuok nasod. Ug unya naukab ang tabo niini nga tingga ug sa sulod may babayeng naglingkod. Ug giingnan ako sa anghel, kining maong babaye nagsimbolo sa pagkadautan. Ug iyang gidasok pagbalik ang babaye sa sulanan ug gisira niya kini. Unya nakita ko ang duha ka babaye nga nagpadulong kanako. Naglupad sila ug ang ilang mga pako sama sa pako sa langgam nga tabon ug ilang gialsa ang sulanan ug gidala sa ilang paglupad. Unya gipungutana ko ang anghel nga nakisulti kanako, asa man nila dad-a ang sulanan? Mitubag siya kanako, ngadto sa yuta sa Babylonia. Didto magtukod sila og templo nga kapahilunaan niini. Unya kun mahuman na ang templo ila kining ibutang didto aron simbahon.